Sorry na. Guys, putong gwapo kayo. Naman. Grabe mga racket to. Pwede ko ang kayo. Wow, sige. Ang sama pa ng imot eh. Puto. Puto. Hinag ko sa kaning Puto walang hoy. Ukbe, kaya ko i-vlog. Dito yung vlog. O, grabe oh. Gwapo kayo. Grabe. Mag-vlog day karon. Ako nagtudo diha. Gwapo Si- kayo. Ako. Mali si ate. Sige nga ni mo tese. Ato sa kayo ko kalig pangwitan. Sige, sige. Rita, seven eh. Grabe. Money. Sharo, gajid mo. Sharo ning mga baligya ning di ni mauhurot nga ag mga naninda mga gwapa oh. May sintra lagi na may shoe. Di, ako ra toros bay. Galang tag 5. Di alam no, wa naman may sukli. Krisis lagi. Ganahan sila sa akong salad na lagi. Krisis. Lami pamanda da. Mo ni mga kuan ba, mga mother nga mariskarte kay tungod sa krisis sa COVID karon. Mo ni lang racket. Ana ka kay dari ko kay gamay. Oh, sa baka ra man na. Grabe go. Naghana silang baligya oh. Jaw man kaday. Lagi pang kusko sa mapod hala. Lagi kay vlog mo na ha, dali. Limbarok. Grabe. Ito dani. Hani man nang kani ba. Ma bibo gazil mo tulo kay Sharo gazil ginig uli danak. Lingkod. Lingkod. Diyan na ka mo lingkod kana mo sa baka. Kasi pa. Dari ka dapat ligid te. Ada lingkod diha ko sa baka na. Grabe. Ana, very good sa baka kay sirina dari. Tada to na. Kuna mag-oy, Ginoo ko maus-us pa kang lubot. Karo nga po na mo. Basi mo sa mabilin ka te. Paningot. Hindi na ninyo ipan. Wala na, pwede na ko ang manggod na kami. Anjong mani na namoy mani. Wow. Ha namoy. Adi baka na bang mani ba nga. Gikas juta. Uy, Ginoo ko mas, limbarok iyon. Uy, pagkuha ito mas. May pasugbo na ka naman. Huy, hala importante ra bag mas. Wiri nang kuan diha. Dato, dato. Dabang sa. Pa upat na mo kabuok. Sabi mo ni mga nanay, mga mama, mga mother nga mga madiskarte nga ning kamot. Nani sa kay madam naman siya. Ay, dam. Tarag bugwad gali kumer kay nanim kog kakao. Nanim kog kakao. Grabe ko. Apel ko ka. Diha gani siya kay dako, dasak pero na pagtanom-tanom diha. Ating. Kali magpila ni kabuok rin na. Sila i-hapsiin. Nan daw na kay ba. Mali ko na dagma. Wala mo na bumito silin. Wa ba sa puno. Unsa ikaw asa mo sakay te? Ha? Asa mo sakay? Abdaari. Diha kay ikaw na santo sidra. Buyag. O dali sidra. Lang ka kay aron di mo kuan. Saba kay mga huli ta. Anjong sa. Awiri na. Agmas, aso kalimti. Agmas. Importante ra ba na? Ha? Mas, Ado usa. ikuan tao daan. Kay kuan ra bag mga pulis diha. Sila kahapon, limbarok ka na maligda ra ba ka harag mo ingon ka na maligda man kay mas. Stricto na sila, mukuan dyan na bitaw, mga pulis diha. Lim din ang mas, duha ka buk mo din ang mas. Walay huli ron sa motor, ag huli ni karon mga mga. Mas, Ay hugaw. Paglag ni yung mas. Hoy, dala ba ni Hindi. kami tanong mo. Di mo ma-mistake. Wa na pa kasi sila mo. Wala din ang mo. Kada daw ni lain-lain. Inahan sa kanang yung panabang. Paghamas o pati ka buok. Nahinag gusto rin. O pagkagana. Pag gani, pag ikasikan. Sabog pa bang hindi pa sa lalim. Sikat-sikat na. Di pa tayo pa-drive. Ano na na? O na. Sige. Sige, bye-bye. Sige, amping. Ice cream. Sige, bye-bye, amping. Ice cream, ma. Ice cream, ma.